I want Jesus in my life more than anything this world can offer me, for I know that He alone can satisfy. Just to know He's leading in my life is worth everything that I might sacrifice. Oh, I want Jesus more than anything. Take the fame that I might want, and all the things that seem so dear. I'd rather have Him than any praise that man may give to me. I want Him to have control and be the breath of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything. Some men try so hard to prove that God's not really real, while others say they know for sure His love you cannot feel. But I know He's real within my soul, for one day He cleansed and made me whole, and Jesus is still the answer for the longing deep in your soul. Jesus is still the answer, and though time and ages roll, Jesus is still the answer. He's the answer for your soul. And though some may say He doesn't fit with their philosophy, I know Jesus is still the answer. He's always been and always will be. Jesus is still the answer, and though time and ages roll, Jesus is still the answer. He's the answer for your soul. And though some may say He doesn't fit with their philosophy, I know Jesus is still the answer. He's always been and always will be. as I go on through life with Him, there can be No other way. I want Jesus. I want Jesus. Oh, Jesus is still the answer. He's always been and always will be. Jesus is the answer.
Dalaygon ang Dios sa lain na usab nga higayon sa atong pagpadayon sa atong COVID Gospel Series dinhi sa Hope Channel South Philippines. Usab atong pinasahi nga pagpasalamat sa Ginoo nga miabot na sab ang lain pang midweek prayer meeting. Wala man kita sa gihapoy kahigayonan sa pakigduyog sa atong kaigsuonan sa pagsimba o paghimo sa atong panagtigom sa mga simbahan alang sa atong midweek prayer meeting, ikalipay og ato sa gihapon dayigon ang Ginoo nga kita karon managkahugpong sa pagampo sa tunga-tunga sa semana. Between the Sabbath until the Sabbath. We are at the middle of the week. Bisan tuod kung lain-lain ang mga takna, ang atong time difference sa atong mga viewers sa lain-laing bahin sa kalibutan, apan karong panahona ang atong takna sa paghimaya sa Dios, ato kining ikalipay. Managhiusa na sab kita sa pagduol sa trono sa grasya, ilabi na gyud sa atong mapinadayonon nga pagampo sa kahimtang sa kalibutan ug sa pinasahi sa atong mga igsuon nga nagpadalag mga request nganhi alang sa ilang mga lulan sa kinabuhi. Dalhon nato sila sa trono sa grasya. Unahon ako sa timbaya ang pamilya sa mga Samson ug mga Sumuso diha sa Mantikaw tungod sa pagtaliwan ni Ma'am Bibi Samson Sumuso. Si Ma'am Bibi usani ka retired nga leader sa publishing. Si 76 years old, ang iyang mga anak, among kauban dito sa Korea, among gipadangat, ang among pahasubo kaninyong tanan. Ang pamilya sa mga Samson o sa mga Sumuso sa pagtaliwan ni Ma'am Bibi. Usab, among gidaig ang Ginoo, atong gisagol kining pagpahasubo sa namatyan, ug ato usang daigon ang Ginoo nga may igsuon kami, kauban namo sa buhat sa Southern Asia Pacific Division. Ang bana ni Ma'am Dulce Mabituin, si Engineer Rick Mabituin, ganinang buntag, gioperahan siya 10 o'clock dito sa Adventist Medical Center sa Manila, og praise the Lord sa balita nga among nadawat ko rang hapon. Successful ang operation, og karon nagapadayon ang iyang medication. Asto usab gi pasalamatan ang Ginoo sa pag-share sa mga news nga ang atong igsuon si Brother June Alcorin nag-improve ang iyang kondisyon og karon he is going through a physical therapy. Og maingon man si Humphrey nga Takaldo kadtong nakadawat sa multiple gunshots dito sa Bacolod, rather sa Calbayog, ato gihapon siyang iampo, padayon sa pagampo tungod sa iyang kahimtang. Niya dinhi ang ngalan sa mga nagpadalag request karong kagabhion, si Pupoy Juanico ug si Vincent Makilan. Magsuon, tingali mga suod kining mga higala nga mga COVID patients. Si Sister Miriam, na siya Mayuma, si Wendell Aguilar, na siya typhoid fever, si Marilyn Linaw Dauba, another COVID positive nga pasyente, ato ni siyang iampo, si Jay Ruyul, nga makapadayon siya sa iyang handom nga magpadayon ang iyang pagtuon sa balaang kasulatan, ang Biblia. Akralap Banaag Bakabi Stads, na siya Mayuma, o ang uban sad niyang mga kabalakas kinabuhi, si Rodil ug si Randy Dahaw. Nakadungog sila sa pulong sa Dios, nakadungog sa tingog sa Dios, ug sila musanong sa pagtawag sa Dios. Ato sad silang ipangaliya. Brenda Saltiga, alang sa iyang pangaliya sa good health ug si Krausos ug ang Saltiga family. Si Apple Dinero, nga naay Hilanat, si Hilma Mapili, si Sinuna Sakay, na si Hilma naay lung issues. Si Sinuna Sakay, ang iyang anak, nagatrabaho sa Thailand, atong iampo, si Rilin Hingko, walang sa iyang recovery sa cervical cancer. Si Ami Dimaro, frontliner, o nahimo siyang usa siya sa nagapakigbisog batok sa COVID, pinagis pagsilbi sa mga COVID patients. Si Saber Turo o si Rolando Bautista, mga katawhan kining
ato kining overseas Filipino workers nga nag-drive dito sa United Arab Emirates. Nahadlok sila kaayo kay daghan ang mga tao nga usahay na involved sa ilang profesyon nga mga COVID patient. Atong yan po, nga dili ni sila matakdan. Misael Coligado Jr., si Michael Padillo, nga makabaton siya stable job, o frontliner po ni siya. Si Ashley Queen Sumatra, sa Lapu-Lapu City. Si Rujo Ong and family. Rujo and Ong family, nga magmaligo ng ilang mga pagtuo, diyas Ginoo. Malidjaw Lumagod, ang iyang Malidjaw Lumagod Gina, ang iyang paghangyo nga iampo nato ang ilang uncle ug auntie nga naay family situation. Nunet Hervas ug si Lito Arsagon, nga kay galaan palihog duyog kamo kanako samtang kita moduol karon sa trono sa grasya sa pagampo nining nagpadala og mga request for prayer. Amahan namo nga balaan, Dios namong gamhanan. Ikalipay kay namo ang higayon sa among panagtigom, sa among tagsa-tagsa kadapit, o sa among panaghiusa, sa pagsimba kanimo karon pinaagi sa COVID Gospel Series, ang second wave sa Jesus Still the Answer. Sa tunga-tunga sa simana, among gikalipay ang imong proteksyon sa matag usa kanamo sa panahon sa milabay mga adlaw, ug among gitugyan ang among kaugalingon kanimo sa magapadayon kami sa nahibilin nga mga adlaw. Amahan, anaa paghihapon kami sa community quarantine. Limitado paghihapon ang among makalihukan, dili pasama sa naandan. Anaa paghihapon kami sa new normal. Apan among giampo nga niining mga panahona, mahimo kining kahigayonan nga kami mahiduol kanimo ug mapinadayonon sa pagbaton o pagtuon sa mga pulong nga mangandam kanamo alang sa adlaw nga dagko paniining nahitabo karon. Ang mga adlaw nga umalabot labaw tanan ang among pagpangandam sa imong pagbalik na ining yuta. Gidala na mo diha kanimo kining imong mga anak nga dunay mga request for prayer sa lain-lain nila mga sirkumstansya. Nadungga nimo ang ilang mga ngalan, nasayra nimo ang ilang mga kahimtang. Amahan, dungga ang ilang pangaliya, liguna ang ilang pagtuo, ug padasiga sab ang tanang tao nga nagampo alang kanila, tungod sa sugilon nga ikaw nga among Dios, nagatubag sa among mga pangaliya, ug nagadalag pag-uswag sa kahimtang sa mga nagbalatian among mga kaigsuonan. Giampo namo sa makausapa ang kahimtang sa among nasod, ug ang kahimtang sa kalibutan. Nasubo mi amahan nga wala pagyud mo abot sa plato ang number of COVID contamination sa kalibutan, maingon man sa Pilipinas. For the first time this day, naabot na og 15,000 kapin. Tungod kay kanong adlaw na itala ang pinakataas nga record sa mga COVID positive dinis Pilipinas. Tingali tungod kini kay ubay-ubay na sab ang mga testing centers. Apan Lord, gidaig sab namo ikaw ang nag-uswag sab ang number sa mga pasyente nga naulian. Among giampo ang imong pagligon sa kahiladman sa mga pamilya kansang mga hinugugma mitaliwan. Amahan, dungga among pangaliya ug karong kagabhion ubani kami samtang magapadayon sa pagtuon sa mga pagtulunan nga angay namong mahibaw-an aron kami maandam alang ni anang dakong adlaw sa diyang tigumo na nimo ang imong katawhan dinhi siyuta og dalhon sa gingharian sa langit. Salamat sa imong pagtubag sa among pagampo, kaya among gidala kanimo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you very much. O ginaot unta nga ang kamo nga anaa sa mga kahimtang, hinumdumin ninyo ang akong pasidaan kaninyo. Although kami magahimo sa pagampo, pagtabang kaninyo sa pagampo sa inyong lain-laing kahimtang, ayaw ninyo pulihi, ayaw ninyo ibaylo ang pagkaimportante sa personal nga relasyon sa Ginoo. Himuasab ninyo ang inyong personal nga pagampo. Ingnang Ginoo, Ginoo, kahimtang kini namo, kahimtang kini nako, taliwala nimo kini og kanamo. Og tubagon sa Ginoo ang inyong pangaliya, sumala sa inyong gipangayo ang nakita niya nga labing ikaayo sa atong kinabuhi. Okay. Fundamental beliefs
number 16. Ang fundamental beliefs number 16, murag, sumpay sab gihapon is mga kalihukan sulod sa iglesia. Hinumdumi naa pa kita karon sa atong pagtuon sa ecclesiology. Ang iglesia nga iya sa Dios. Kagabi inatun-an nato ang kakinahanglanon sa kasinatian sa bautismo aron mahimo kitang kabahin sa panimalay sa Dios nga mao ang iyang iglesia diri sa yuta. Karong gabi una ang atong fundamental beliefs number 16 naguluhan the Lord's Supper. Ang panihapon sa Dios. Palihog duyugi ako sa pagbasa nato sa atong statement of belief. The Lord's Supper is a participation in the emblems of the body and blood of Jesus as an expression of faith in Him, our Lord and Savior. In this experience of communion of Christ, Christ is present to meet and strengthen His people. As we partake, we joyfully proclaim the Lord's death until He comes. Preparation for the supper includes self-examination, repentance, and confession. The Master ordained the service of foot washing to signify renewed cleansing, to express a willingness to serve one another in Christ-like humility, and to unite our hearts in love. The communion service is open to all believing Christians. Ako sang paningkamutan sa paghubad sa pinulungan nato ang sugbuanon. Ang panihapon sa Dios, usa kini kapag pakig-ambit sa mga sakop sa iglesia sa mga simbolo sa lawas ug dugo ni Hesus. Ingon nga atong pagpadayag sa atong pagtuo kaniya nga siya ang atong Ginoo ug manluluwas. Sa atong pakig-ambit ni ining kasinatian nga gitawag og the ordinance of the Lord's Supper. Kini nga kasinatian sa atong komunyon uban kang Kristo mao kini ang paagi sa paglig-on sa atong pagtuo diha kaniya. Sa dihang kita muambit sa simbolo sa iyang dugo nga mao ang bino nga sa ubas, ang duga sa ubas nga walay sagol. Ug maingon man ang simbolo sa iyang lawas nga mao ang tinapay nga walay libadura. Sa atong pag-ambit ni anang mao nga mga simbolo, ato kining himuon sa paghandom kaniya hangtod sa iyang pagbalik. Ang pagpangandam aron kita makaapil ni ini nga kalihukan, naglangkob sa atong pagsusis kaugalingon, naglangkob sa atong paghinulsol, naglangkob sa atong pagsugilon sa atong sala unas tanan ngadto sa Dios ug maingon man ang atong pagsinugiray sa usag-usa. Ang atong agalon ug manunubos nga si Ginoong Hesus nagatudlo ni ining maong kalihukan nga himuon nato duyog sa ordinansa sa paghinugasay tiil. Kini nga ordinansa sa paghinugasay tiil nagsimbolo kini sa atong pagkahinlo og nagpakita kini sa atong pagdawat sa atong igsuon nga kansang tiil atong gihugasan. Walay kapin kabubuton taliwala nato og kanila. Maingon man ang atong pagpakita nga interesado kita ug duna kitay kabubuton nga musirbi ug moalagad sa uban. Sa ingon nga paagi nahiusa ang atong makasing-kasing diha sa gugma. Kini nga komunyon, ang serbisyo sa komunyon, makaapil ni ini ang tanan nga tumutuo sa Dios. Naa diha ang mga teksto, 1 Corinto 10:16 o 17, 1 Corinto 10:23 hangtod sa 30, Mateo 26:17 hangtod sa 30, pinadayag 3 versikulo 20, Juan 6:48 hangtod sa 63 ug Juan 13:1 hangtod sa 17. Okay. Nahinomdom mo. Huybis kadto sa gabii. Usa ka adlaw sa wala pa si Ginoong Hesus namatay didto sa Kalbaryo sa krus. Ni anang hapon gisugo niya ang iyang mga tinun-an.
Adtuan ninyo kanang usa ka dapit kay ana ay asno diha ug kuhaan ninyo kini. Og maingon man nagpasugo sad siya og pipila ka mga tawo nga muandam ni atong luna katong lawak bitaw nga ginganlan sa pinulong nga in English og upper room, ang regular nga dapit nga ilang tigumanan uban sa iyang mga tinun-an. Kanang gitawag og upper room sa balaang kasulatan mauna ang dapit diin makadaghan gi tudluan ni Hesus ang iyang mga tinun-an. Ug sa ato panang kabahin karon kung maestro ang Ginoo kay maestro man gyud siya ug ang iyang 12 ka tinun-an mga estudyante man niya, kanang upper room mao ang ilang regular nga classroom gawas kun manlakaw sila tungod sa buluhaton kay ila mang gilaag ang kinatibuk-an sa ginganlan nato karon og Holy Land, ang Bible Lands. Diha sa upper room gipaandam sa Ginoo ang maong luna kay anang Huwebes gabi nakigduyog sila sa usa sa importante kaayong selebrasyon nga ginasilbirar sa mga Hudyo, ang Passover Feast. So dito ang lawak andam na, dunay lamisa, di na naa ang mga tinapay nga walay libadura, diha ang mga baso o ang mga simbolo sa duga sa ubas nga walay sagol nga kamay kay maumana o asukal kay maumana ang simbolo sa kaputli o bugos sa dugo ni Hesus. Dito sab gawas ni ana nga talan-awon sa sulod sa talad alang sa ilang Passover feast. Dito sab ang naandang galamiton sa seremonya sa dili pa ang ilang pagsalo-salo. Dunay planggana nga dunay tubig, dunay tualya, dunay sabon. Unsa gamit ni ini? Sa ato nang nasayran sa kultura sa mga Hudyo, sa dili pa sila mangaon alang yun pinasahi sa Passover feast, duna say paghugas nga himuon. Apan ang maong paghugas sa mga tiil, buluhaton ka na sa usa ka matawag tag servant sulugoon. Kung ang agalon nga nagpatawag sa mga tao nga giimbitar alang sa Passover feast, muanha na ang katawhan, naagi tao nga gitudlo na daan, one of the servants aron sa paghugas, pagsulod sa mga tinun-an sa lawak sa upper room. Nakita nila ang lamisa, andam ang ilang kaunon sa Passover feast, andam ang ilang ilimnon, apan nakita sa nilang planggana ug ang tubig, nakita nila ang tualya, apan sa paglingi-lingi nila sa ilang kaugalingon, sila raman. Wala may servant nga mohugasay. Gitan-aw sila ni Hesus, ug nagtinan-away sila sa usag-usa. Unsa kay meaning ini? Basig usa sa amo, gitudlo sa Ginoo. Dili ginako. Maumanay problema sa mga tinun-an. Kay ang mga tinun-an, sulod sa tulo ka tuig, nga panagkuyog nila uban sa magtutudlo. Ang pinaka-importante nga subject sa kurikulum ni Ginoong Hesus, wala gyud kapasar ang mga tinun-an. Abi ninyo kung sa'y pinaka-importante nga subject sa kurikulum sa field school ni Ginoong Hesus, humility 301. Nganong 301? Kay tulo ka tuig na sila. Ang ilang pagtuon sa pagpaubos, gikan pa sa bag-o pa sila nahimong tinun-an ni Hesus. Third year college na sila karon. Wa pag yun sila kapasar. Sige lang gihapon ang espiritu sa paglinabuanay. Sige lang gihapon ang espiritu sa garbo, sa taliwala, sa usag-usa. Nasubo ang Ginoo, ang ilang magtutudlo, kay hapit na siya mutaliwan, hapit na siya mubiya kanila, apan ang pinaka-importante nga suhito sa iyang eskwelahan. Bagsak ang iyang mga estudyante. Bagsak ang iyang mga estudyante. Busa ni anang gabhiuna, mihimo siya usa ka final examination. Usa ka actual nga performance. Ang Ginoo mikuha sa planggana, mibakos sa tualya, og milingkod pagduol sa tagsa-tagsas iyang mga tinun-an
aron sa paghugas sa ilang mga tiil. Naglibog sila. Kagrabe, mauwaw man sa taining atong maestro na hinuon nga trabaho manis ulipon. Nganong siya naman? Naghuot ang ilang dughan ka questionon sila pero wa man yun sukad gud sila mo question sa kalihukan sa Ginoo kay nahibawom sila nga way lihok ang Ginoo nga dili leksyon alang kanila ang iyang gibuhat. Apa na usa kanila naanda na ginato, nasayra na nato nga outspoken gyud siya. Si Apostol Pedro, si Pedro. Maora man gyud makalitok sa gihambin sa kasing-kasing sa iyang kaubanan. Niingon Ginoo, ug nakaya nila nga magpahuga sila sa imo sa ilang mga tiil. Ayaw ko Ginoo. Dili Ginoo ka namo. Agalon ka namo, magtutudlo ka namo. Ayaw nagbuhata sa ako. Hangtod miingon ang Ginoo kaniya. Pedro, kung dili ka magpahugas kanako, wa kay bahin kanako. Ug miingon si Pedro, mo nang kalakiha Ginoo nga basihanan day na nga may kabahin kun imo at tibuok lawas na lay hugasi ala ning tiil ra. Ingon ang Ginoo, ang nahinluan na. Kay igsuonan, mabasa nimo na nga sugilanon diha sa Juan Kapitulo 13. Kini nga kalihukan sa paghugas tiil, usa ni ka prerequisite sa wala pa pasiugdahi sa Ginoo ang matawag natog katapusang panihapon. Kanang ginganlan natog the Last Supper. Akong basahon sa inyo ang konklusyon. Human gyud niya hugasi ang tiil sa iyang mga tinun-an. Ani ang nahitabo. Juan Kapitulo 13, versikulo 12. Og sa nahugasan na niya ang ilang mga tiil og nakasulob na siya sa iyang mga sapot og nahibalik nas kananan, siya miingon kanila, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og husto kamo kay mauman kana ako. Bersikulo 14. Og kun ako nga inyong Ginuog magtutudlo ng hugas man gani sa inyong mga tiilnan, kamuusab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa ug usa. Kay usa ka panig-ingna ng akong gihatag kaninyo, aron nga kamuusab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, ang ulipon dili labaw siyang agalon, ni ang sinugo labaw sa nagasugo. Versikulo 17. Kun kamo mahibalo ni ining mga butanga, dalaygon kamo kun kini inyong buhaton. Okay. Mauna ang original nga Lord's Supper. Sa pagkakaron, labing daghan sa mga Kristohanon nagapractice ni ini nga kalihukan sulod sa ilang simbahan. Ang ubang mga simbahan nagtawag ni ini nga one of the major sacraments that Christ left the church to do. Sakramento, meaning kalihukan sa sulod sa simbahan nga angayan buhaton sa tanang mga tao. Sa dakong simbahan, doon na sila'y 7 ka mga sakramento. Mga kalihukan na, naglangkob ni ana ang kaminyoon, naglangkob ni ana ang bunyag kun bautismo, naglangkob ni ana ang pagdihog sa usa ka taong himalatyon nga gingalan nilag extreme unction, naglangkob ni ana kining gingalag komunyon kun ang pagkaon sa simbolo sa lawas ni Hesus. Mauna sa nabantog nga pinulungan, mas nailhan kini sa dakong simbahan nga Eucharist. Eucharist, nagpasabot nga imong gikaon ang dugo, ang lawas ni Kristo, imo sad giinom ang iyang dugo. Apan, kada simbahan, lain-lain ang ilang pagdumala ni ini nga sakramento. Gani, ang ubang simbahan wala ni ini magtawag nga sakramento. Gitawag la nila kinig ordinansa. That's what we do in the Seventh-day Adventist Church. We call this one of the sacred ordinances. Meaning, usa sa mga sulundan, kalihukan sulod sa iglesia, nga gibilin sa Ginoo, nga himuon sa mga tao, samtang nagahulat kaniya.
Ug basahon nimo ang 1 Korinto Kapitulo 11. Ana diha ang record sa paghinugasay sa mga tumutuo ni Kristo sa pagpangulo ni San Pablo. Ug maingon man ang ilang pag-ambit sa panihapon ni Kristo. Now, the ordinance of foot washing and the ordinance of the Lord's Supper sa Seventh-day Adventist Church, twin service kini siya. Sa ubang mga simbahan, ang gahinugasay tiil, ang mga pangulo ra, ang mga sakop wala. Pero dinhi sa gitudlo sa Biblia, naghinugasay silang tiil, maumansab ka na ang atong ginahimo. Kay sa Seventh-day Adventist Church, ang atong kalihukan mao nga, ang atong ordinance of the foot washing is preparation to become participant of the Lord's Supper. Sa ato pa, para nato, atong gisunod ang sanglitanan sa Biblia. Sa wala pa nila ambita, ang lawas ug dugo nga gisimbuluhan sa tinapay ug sa duga sa ubas. Aron sila mamahimong takos sa pagdawat sa simbolo sa lawas ug dugo ni Kristo, unahon sa nila ang pagdinawatay sa usag-usa, pinaagis paghinugasay sa tiil. Just like what Jesus did. So wa pa siya mo balik sa talad kananan aron pagpangulo sa iyang mga tinunan sa pagtipik-tipik na niya tinapay aron sila makakauni-ini, sa wa pa na niya buhata nang huga sa siya sa tiil sa iyang mga tinunan ug miingon nangutana siya kanila, nakasabot ba mo sa akong gihimo? Kamo nagtawag kanakong agalon og magtutudlo kay insakto man na ako manggina. Gihimo ko ni kaninyo, kay gihimo ko man ninyo, himo asad ninyo ni alang sa usag-usa. So, dinhi sa atong church, atong giisip nga to participate in the ordinance of foot washing is a prerequisite to participate in the ordinance of the Lord's Supper. Aron makaambit ka sa iyang lawas ug dugo, kinahanglan mo apil usa ikaw sa paghinugasay sa tiil. Unsa may gyoy meaning ni ana higala na hinumdum mo ni atong pinulungan sa Ginoo sa Sermon on the Mount. Kinsa ba kaninyo matud pa niya? Ang magdalaghalad diha sa halaran, apan mahinumdum nga naay igsuon nga nagkabingkil siya, nga wa pa sila magkauli sa maayong kabubuton. Pabiya sa siya sa iyang halad, ipaadto sa kaniya ang iyang igsuon, mag-inuliay sa sila sa maayong kabubuton, kung magkauli na sila sa maayong kabubuton, ipabalik ang halad aron pagpadayon sa pagdala niini sa altar sa iyang pangaliyang ato sa Dios. Simple ang ilustrasyon sa mao nga kasinatian. Ang ipasabot sa Ginoo, kung gusto ka nga way bikil ang atong relasyon, ikaw ug ako, tao ug Ginoo, husaya sa ang imong relasyon isig ka tao. Wow! Ang atong vertical ug ang atong horizontal nga relasyon higala, ang ngay gyud nato na pagsiguli. Dili maayo nga maghuna-huna ka, wa man ko'y problema ang Ginoo. Okay raman ko magpunayg ampo niya. Okay raman po magpunayg awit ka niya, magpunayg simba ka niya. Wa man ko'y bikil sa Ginoo. Apan, di lang na ako itong nagkabikil man yun me. Ang point sa Ginoo, reconcile yourself with your fellow man first before you continue with your offering. Sama na siyang gitudlo, forgive us our debts, pasaylua kami sa among mga utang, maingon nga kami makapasaylo sa among nakautang kanamo. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa nakasala bato kanamo. Ang Kristohanon higala, usa sa importanteng butang nga iyang mintinahon siyang kinabuhi, maong wala siya'y pagdumot, wala siya'y kasilag, wala siya'y kalagot nga gihambin.
Wala si handom sa panimalos nga gibutang siyang kasing-kasing kay kun himuon na niya dili siya qualified sa pag-ambit sa lawas og dugo ni Hesus. So, mao na nga sa atong church ingunana, the ordinance of foot washing, ang usa ka point nga gipasabot gyud sa Ginoo sa iya na ning gipakita kanato ang iyang kahulugan niini. Daghan man ni siya kahulugan. Number 1, ang kahulugan niini mao ang paglusad ni Hesus gikan sa langit paingon nga risyuta. Iyang gipasabot nga wa gyud siya laing tuyo diri aron sa pagsilbis mga tao. Lord of Lord, King of Kings. Apan matud pa sa mga mag-alawit, He can call 10,000 angels under His command, but He came to this world for you and me. Grabe. Wa po siya magpakatao diri nga kana bitang matud pa harianon nga pagkatao. Wa siya magkinabuhi nga matud pa halangdon nga pagkinabuhi. Gikan sa pagkatao ni Hesus ug sa iyang pagpuyo sa yuta hangtod siya namatay, ang iyang gibilin kanato sanglitanan sa kinabuhi sa pagpaubos. Sanglitanan sa kinabuhi sa paghigugma sa mga tao. Sanglitanan sa kinabuhi sa pagkaluoy sa nanginahanglan sa kaluoy. Sanglitanan sa pagkinabuhi sa pakigdait sa mga tao. Bisan pa ang mga kaaway nga dili ang ngayan higugmaon, nag-ingon siya, love your enemies. Maunay usa sa importante og dako nga kahulugan sa atong ordinance of foot washing. Ang ordinance of foot washing on the other hand, ang atong pakigambit niini usa kini siya ka type sa higher cooling, higher cleansing experience. Tiil ra nato ang atong gihugasan apan sa paghugas nato sa tiil sa atong igsuon. Actually, gipakita nato ang kahinlo sa atong kaugalingong kasing-kasing ug sa atong kaugalingong kinabuhi. Muna nga sa church, makaamgo kamo kung muhimo taniini. Atong gitugutan nga atong ginaawhag ang kaigsuonan. Akong mga igsuon ingon nga ministro, every time nga muhimo ko guwali sa usa ka church ni atong panahon nga naapatay distrito ng mga churches nga atong gidumala. Dili gyud ko mo lansad og wali anang dapita kun evangelistic crusade hangtod makahimo kog revival meeting anang dapita ana nga church. Kay importante para nako nga nagkahiusa-usa ang kaigsuonan diha sa espiritu sa katuyuan ug pag-inuli ay sa maayong kabubuton, dayon natong hiniusa nga paglansad sa buhat sa Ginoo sa pagpangita sa ubang karniro nga wa pa sa sulod siyang turil. Kay kung dunay nagbabag, makababag sad sa panalangin sa Dios. Muna nga gahimo sa kog revival before himuon. Ug diha sa revival kaigsuonan, i-conclude na nato usually sa atong gingalan og communion service. Ug sa ako nang naisgutan sa Seventh-day Adventist Church, ang communion service is not simply the partaking. Dili lang kay ang pagkaon lang sa simbolo sa lawas ni Kristo o ang pag-inom sa simbolo sa iyang dugo, kundili ang paghinugasay usab sa tiil. Mo nang gingalan natog twin service, twin ordinance. Kaluha, dili magkabuwag. Gani, kung wala ka ni ambit sa paghinugasay sa tiil, you are not supposedly qualified sa pag-ambit sa panihapon sa Ginoo. Because one is prerequisite to the other. Okay, padayonon tani. Type of higher cleansing. Sama sa mga tinun-an, kung atong gidawat si Hesus og nabautismuhan na kita, nahinluan na kita siyang dugo, apan samtang kita nagapanaw sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Dili baya gyud kalikayan, naabayay gitawag nato nga mga kaluyahon ug mga kapakyasan nga nahitabo bisan human na ta bautismuhi. Natural na. Sama ra nga
pagbiya nimo sa imong balay ng hugas gikag maayo, limpyo na imong tiil, apan samtang naglakaw ikaw sa dalan sa kinabuhi, maabugan ug mahugawan baya ang tiil. Usa na sa hinungdan nganong gikinahanglan ang paghinugasay. Sa pinulungan pa ni Ginoong Hesus sa iyang pagsagda sa remark ni Pedro, pag-ingon niya nga, kung dili ka pahugas kanako, wala kay bahin kanako. Ingon ang si San Pedro, kung munang kalakiha Ginoo, dili kay tiilang, tibok lawas na lang. Munang giingnan siya sa Ginoo. Kamong nakaagi naghugas, meaning kamong nakaagi nagbautismo. Ang inyong periodic nga paghinlo, dili kay kada nakasala ka, kada humagsala, bautismo na po, no. Participate in the ordinance of foot washing. Muna'y simbolo nga imong gihinluan ang imong kaugalingon, human ikaw makabaton og mga abog sa sala, samtang ikaw nagapanaw sa dalan sa pag-alagad. Padayon na to ang atong pagtuon higala. Ang usasab sa katuyuan ni ining ordinance of the Lord's Supper, mao nga mawala gyud ang bisan unsang kapin kabubuton. Sa ako lang kasinatian, ingon nga ministro, nakita nako nga kini nga tambal, para nako espirituhanong tambal man kay naamay mga espirituhanong balatian, di ba? Mga espirituhanong balatian sama anang garbo, kasilag, kayugot, pagdumot, prejudice, kanang dili kaganahan sa imong isig katao, kana nga mga pagbati pulos na ilhanan sa mga simptoma kana nga daay espirituhanong balatian. There is a special spiritual sickness, kanang mga pagbati nga ingonana simbolo na nga naa kay espirituhanong sakit. Ang usas pinaka-epektibo nga tambal sa espirituhanong balatian, nakita nako igala, mao ang communion service. Pagkadaghan sa kahigayonan nga nakakita kong kaigsuon nga na nagbungol, binulan, tinuig. Apan panahon sa communion service, sila magkauliay, maghinang panay, magginaksanay, magpinasayloay. Ang kasinatian sa mga tinunan. Ingon sab ni ana, na hinomdumo sa dayong kahitabo sa Pentecostal shower, bag-o si Jesus, mikayab sa langit, human sa iyang 40 kaadlaw, nga pakigduyog sa iyang mga tinunan, human sa iyang pagkabanhaw, mikayab siya. Apan for the first time, human ni atong pagkayab nas Ginoo. For the first time, ang mga tinunan didto sa apirom, kanang ilang gihimuan sa Lord's Supper, didto sa apirom, for the first time, they can see each other's eye. For the first time, they were able to embrace one another. Sa ato pa, natangtang na ang garbo, natangtang na ang pagpalabuanay sa usag-usa, natangtang na ang katumapagbati nga diha nga mo'y nahimong babag. Nganong na bagsak sila sa kurikulum ni Ginoong Hesus, sa iyang kurikulum sa humility and unity. Nianang panahon na, sa make-up test nakapasar sila mo nang sa buhat dos, nagaingon, and when they were of one accord, sa ato pa, sa dihang nahiusa sila, akong gitanaw ang research nako sa pulong sa in English nga one accord, ang nakuha nako ang kahulugan, dili kay nahugpong lang nga nahiusa. Ang one accord nagsimbolosan nga for the first time, they were in perfect unity. They were in perfect harmony. Ang ilang pagbati, ang ilang mga katuyuan, ang ilang mga pagtinagdanay, nahiusa na gyud sila pag-ayo. Ug nianang panahon na, sa nahiusa na gyud sila, when they were of one accord, when they were of perfect unity, andam na sila sa pagdawat sa gahom sa Espiritu. Higala, hangtod nga ikaw ug ako, mahabuaan ni anang garbo nga mo'y nakapuno sa imong panudlanan sa kasing-kasing, espirituhanong panudlanan. Mintras tanto nga puno pa na, bisag unsay idugang sa Ginoo, muawas ra, nga naman, puno manggod. Puno sa garbo,
puno sa kataas sa imong tinanawan sa kaugalingon, puno sa self-confidence, puno sa self-exaltation. Kung doon na isulti ang mga tao, may nga kanahibaw na ko, ana, ay na kong sulti, kanahibaw na, dili ka nakasultihan. Abi ni mo, kung ingon ana ang imong kaugalingon, mura kag sudlanan, nga puno. Kung puno ka ingon nga sudlanan, unsay ihatag sa uban, ug unsay ibubo sa Ginoo, muawas ra og mausik nga man puno ka. Higala, importante kayo nga kita ingon nga Kristohanon, habwaan nato ang atong kaugalingon sa sulod nga mo langog ra banag di nato habwaon. Habwain na sa garbo, habwain na sa kasilag, habwain na sa pagdumot, habwain na sa pagkamalisyoso sa imong utok, sa hugaw hunahuna, habwain na. Kung imo ng habwaan, unsay idugang sa Ginoo, masalod gyud nimo pag-ayo. Mahigop gina sa imong pagkapanudlanan. Ingon ana ang katuyuan sa Ginoo sa paghinugasay sa tiil ug sa atong pakigambit sa Lord's Supper. Nahigala, lig-on ang atong maayong pagsinundanay kung kita naghiusa diha sa Dios. Sa pinulungan pa ni Ginoong Hesus sa Juan 13:8, kung dili kumuhugas nimo, wala kay bahin ako. Nahinumdum ko higala, sa usa ka dapit, itong akong giingon sa inyo ganina nga, kung muwali ko, mag-unagi ko sa schedule sa wali og either 4 or 5 days or 1 week alang sa revival meeting nga para ras ka igsuunan. Sa dili pa mi mulansad og wali sa katilingban, unahon sa nakugwali ang sulod sa iglesia. Nag-revival meeting ko sa usa sa mga churches. Sa nagapadayon ang revival, naabot na og Huwebes gabi. Pag Huwebes gabi, ang usa sa mga igsuon nagduol og miingon pagsulti, Pastor, napangitaan na nimog paagi nga magkaistorya ang mga duha ka tigulang sa iglesia. Kung ano man da igsuon, ay bungol man na sila, Pastor, wa man ay maayong kabubuton. Taod-taod na ni, pila na kabulan. Mao ba? Manong karon ramang kusultihin nimo nga Lunes pa man ko dire, Huwebes naman taron. Abi man akong naanay nagsugilo nimo, Pastor, kay nahibaw man kong ang tuyo nimo sa revival nga magkauli ay ang kaigsuonan sa may kabubuton. Wa pa din nimo mauna ng mga tigulang sa iglesia nga naay bingkil sa usag-usa. Ko wa may nagsugilo nako gyud pod. Sige ra man magtambong sa wali kada gabi, wa may nagsugilo nako. Anyway, dili pa man ulahi, muadto ta atong adtuon among giuna mga igsuon ang isa ka tigulang sa iglesia. Pagduol na mo dito, sa kadlawon sa Birnis, ingon siya pagsulti nga, murag lisdan ko ana, Pastor, kay wa manggug koy, sa ako ugong analysis kini among kahimtang, wala gi koy nahimo nga, himong kapasikaran nga, ingnon ko ini. Ako ra hinuong gitanaw nga, nadaog-daog lang ko ini, kay kabos man ko. May kaya man tong pikas. Na mo nga igsuon ang aton tuyo ini nga ingon nga mga pangulos iglesia angay lang gid mong magkauli sa usag-usa. Apan sa tabang sa Ginoo na alam-alaman na mo ang igsuon ingon bisan pa sa iyang panagana nga lison ng pastor kay bisan muadto ta bisag mo adto ko bisan pagmuluhod pa ko sultihan ta ka taas og garbo ng tawhana di na madag alam-alam taas og garbo na. Bisang pagmuduko ko niya, bisag muluhod ko niya, di madana. Igsuon, wagi kumo kung atong-aton. Pusang among gihimo, nag-meeting na po mi anang Birnis gabi sa revival, o pagkakadlawon Sabado. Among giduaw ang isa katigulang sa iglesia. Giawitan sa namo, kanang ginganlan bitawag sirinid, nagsirinid sa mi, awit mi, hugya, pag-abli sa pamilya, among giingnan nga, nag-anhimig buntag sayo, kay makigduyog mi kaninyo sa worship. Giwil kami sa pamilya apan pagkakita sa isa katigulang sa iglesia nga kauban namo ang isapod na aslom ang iyang naong. Busa wala na namo na tagda kay kung tagdo na namo ma-defeated ang purpose sa among pagduaw.
apan samtang nagapadayon ang among istorya na hisgutan namo nga naaman tayo umaabot nga wali unya nakadungog ko ingon nga ministro nga naay bingkil nga wa pata nagkauli sa maayong kabubuton busa ni Arimi alang sa atong pag-inuliay sa maayong kabubuton. Abi ninyo unsay tubag sa isa? Ingon ang isa nga mumanay usa sa weakness sa atong church. Usayang ato kamo bitaw mga pastor, huna ninyo kanang mga kaigsuon nga nagbingkil, sayon kaayo ulion. Patunulon lang sa kamot sa usag-usaw niya, paingnon lang pagsulti nga, hala brad, pag pinasaylo ay na mo, dili ingon anak ka sayon, oy, kaya nga mong bikil, ni magsilbig, dili ni sutaon, dili no ukaton, o kinsegi saypan ini. Abi ni mo pagsulti anak sa isa ka igsuon, ang among sininda na anam kadlawon, tindog dahil itong kauban na mo, alam-alaman na mo, nga kuyog ta. Katong isa, nga matod pa niya, daog-daogunon yung ko kay kabusko. Tindog siya na yun. Ingon siya na yun. Biya siya sa balay. Ingon siya nga, ingon, bitaw ko ninyo nga dili. Taas ginagarbo. Biya siya. Wala. Wami na himo mga igsuon. So, sa paghimo na mo ni anak kay igsuunan, naglingo-lingo ang ministro, apa nagapadayon gihapon ang serbisyo ni anang adlaw. Pagabot sa simbahan, gipadayon niya ang iyahang assignment ingon nga officiating minister sa umalabot nga ordinance of foot washing and ordinance of the Lord's Supper. Wali siya. Pagwali niya, ingon siya pagsuti kay igsuunan tinuod baya nga lisod ang pagduko o pagpaubos. Apan ang atong Ginoong Hesus nagbilin kanatog sanglitanan. Siya ang Ginuos Ginoo, hari sa mga hari. Apan siya ang mipaubos gid. Nganong ato lisod-lisoron ang atong kaugalingon. Ingon nga mga anak sa Dios, nganong dili man ta magpinasayloay. Ang duha nga mga pangulo nga ang isa diri lingkod kay ako manggidala silang duha kay pulos man sila pangulo aron nga partisipan sila sa serbisyo. Didto lingkod ang isa diri pong isa. Pag ingong ginako nganong lisod-lisoron man ato atong kaugalingon tindog ang isa. Ingon siya, lisod oy, nya ning gawas. Ang isa po, pagkaamgon niya nga gilistan man tong isa, naman po ila impultahan diri spikas. Tindog po siya, naingon po siya, lisod bitaw. Lisod, nanggawas silang duha. Naon sa may buhaton sa ministro, mga kaigsuonan. Ang giuna-una sa ministro karon, ang 98 na lang sa iyang panon. Bahala ang duha, dili mo apil sa paghinugasay. Ang 98 padayon sa paghinugasay. Dayon niyang kahuman siyang wali, mihatag siyang signal kay igsuunan, andam na ang atong mga tubig dito sa drum, to anay atong mga jakunog-jakunisa nga muhatag sa atong tubig, tualya, etc. Kuhaan na ninyo dito, muna'y padayon ang serbisyos paghinugasay. Igo gid na nagsugod mga igsuon ang usa sa igsuon, mibalik mi pastor. Lilia sa diri. Si Lilia tanaw sa ang unsay talanawon. Ngadto po ko, kay ang kaigsuunan dito nagpundok naman nagtanaw na nagunsa. Abi ninyo unsay ilang nakita. Ang duha nga nanggawas sa masig kakilid sa pultahan sa simbahan. Naglayog dito sa duol sa drum. Dili layog nga wrestling. Kundili layog sa paggakos nga nagbako sa tag sa kaabaga. Nangayog pasaylo sa usag-usa ug sa tubangan sa kaigsuonan miingon sila pagsuti. Mga igsuon, mga yumig pasaylo ninyo. Kay kami mga pangulo dinhi ug mao ang among gibilin nga sanglitanan sa dili pa mi karon mo serbi kaninyo sa mga tubig. Nagpinasaylo ay ni Misus sa walay mata sa igsuon nato nga wala magbasa. Apil ang sa ministro. Talan-aon sa pagdaog sa balang espiritu. Higala, sa Seventh-day Adventist Church, we believe that the communion service will have to be done on a very regular basis kung mahimo every quarter. Muna nga, importante kaayo alang sa mga administrador sa mga misyon nga magbutang yun sila og either ordained pastor or og walay ordained pastor
ordinahan nila ang mga tigulang sa iglesia kay niini nga serbisyo ang maka-officiate lamang niini ang ordained ra nga officer nga mao'y gitagaan og tahas ingon nga officiating minister or officiating elder alang sa communion service. Og namatud-an higala nga kini nga kasinatian epektibo sa pagpugkos sa hingpit nga panaghiusas kay igsuonan. Epektibo nga paagi sa pag-inuliay sa maayong kabubuton sa kaigsuonan nga nagbungol. Epektibo nga paagi sa pag-inuliay sa maayong kabubuton sa mga asawa ug bana nga nanag-away sa pila na ka panahon. Managsuon higala, the communion service is our strengthening of the cord, ang paagi sa paglig-on sa atong relasyon ug bugkos ngadto sa atong manunubos ug sa ingon nga paagi sa paglig-on sa bugkos nato sa usag-usa. Because to partake of the blood and of the body of Christ is to partake of everyone, to be part of everyone sa sulod sa iglesia. Bahin ako nimo, ako, ikaw, bahin ako. Mauna ang mahitabo sa panahon sa ordinance of the Lord's Supper. Mausab kini nga kalihukan ang atong ginahimo sa regular nga paagi sa atong iglesia. So, among ipadasig sa makausa pa. Ayaw mo kalimot, if you can do it more frequently, labing maayo gyud kung ma-quarterly. Now, maayo gyud sab kung sa dili pa na ninyo himuon, mag-revival sa mo, tingali o mag-communion service mo pagkasabado, start a revival on Wednesday evening, Thursday evening, Friday evening. In that way, you are giving the chance sa mga kaigsuonan nga magkainuliay sa maayong kabubuton o maandam sa pagdawat sa simbolo sa lawas o dugo ni Hesus. Ang atong paglig-on sa atong relasyon kaniya, nahimo o ang nahimong bunga ang atong malig-unsad nga relasyon sa usag-usa og labaw sa tanan ang mahimong bunga ni ana ang giingon sa Pen of Inspiration, ang pinulungan nga gisuwat sa usa ka bantugang babaeng magsusulat nga nag-ingon, if we would humble ourselves before the Lord and be kind and courteous, tender-hearted and pitiful, there would be 100 conversions into the truth, where now there is only one. Akong binisayon, nag-ingon ang Pen of Inspiration nga nagsulat, kung kita magmapainubsanon sa atong kaugalingon, ug manggiluyon, ug magbaton sa malumong kasing-kasing, ug mahimong madagayaon o sa atong panagsandurot, do na untay usa ka gatos ka kalag nga makabig sa kamatuoran sa dapit nga naalamay o sa kabuok sa pagkakaron. Higala, humility is key to receiving the power of the Holy Spirit. And partaking of the blood of Christ and the flesh of Christ, the symbols in the blood, in the wine, and in the bread. Mga simbolo ka na higala nga kung imong ambiton, bation gyud nimo ang tinuod nga kahulugan sa suod nga relasyon sa Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin samtang kita magapadayon ni ining kalihukan sa sulod sa atong iglesia. Higala, sa dili pa nato patalinghugan ang atong theme song, adunay dugang nga hangyo alang sa dugang nga hangyo sa pagampo alang kang Los Vemenda Galon Rato. Dunat noog ang ako baning kaila nga higala gidagan sa ER sa California. Well, atong iampo si Los Vemenda Galon Rato. May I invite you now to please join with me in prayer before we give our gentlemen the chance to sing our theme song. Amahan nga balaan, salamat kaayo sa imong pagpahinumdum kanamo sa usa ka matahom nga kasinatian sa sulod sa imong iglesia. Ang among pagpakigambit sa simbolo sa imong lawas ug dugo pinaagi sa ordinansa sa panihapon sa Ginoo ug ang among pagdawat sa usag-usa
pinaagi sa ordinansa sa paghinuga sa igtiil. Karon nga nasabta na namo ang kahulugan ni ining kalihukan sulod sa iglesia, hinaot nga ang among kasing-kasing kanunay ng andam sa pagpakigambit ni ining nga mga simbolo ug sa pag-apil ni ining kalihukan aron malabas ang among pagkamatinugyanon diha kanimo apan labaw sa tanan. Madawat namo ang saad sa kasiguruhan nga makadawat kami sa gahom sa balang espiritu nga mahimo kaming epektibong galamiton sa imong buhat. Nining takna among gidalas pinasahi ang usa ka apas nga request alang sa among igsuon si Sister Los Vemenda Galon Rato nga atua karon sa emergency room sa usa sa mga hospital sa Amerika. Lord, unsa man ang nahitabo, palihog, interbinahi ang iyang kahimtang ug ayuha siya. Amahan, dungga ang among pangaliaalang kaniya, maingon man ang among pangaliaalang sa uban nga nagbalatian. Salamat sa imong pagtubag ug pagpadayon sa pakiguban kanamo sa nahibiling mga gabi sa among panagtigong ug pagtuon sa imong pulong. Among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. I want Jesus in my life more than anything this world can offer me, for I know that He alone can satisfy. Just to know His leading in my life is worth everything that I might sacrifice. Oh, I want Jesus more than anything. Take the fame that I might want, and all the things that seem so dear. I'd rather have Him than any praise that man may give to me. I want Him to have control and be the breath of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything. Some men try so hard to prove that God's not really real, while others say they know for sure His love you cannot feel. But I know He's real within my soul, for one day He cleansed and made me whole, and Jesus is still the answer for the longing deep in your soul. Jesus is still the answer, and though time and ages roll, Jesus is still the answer. He's the answer for your soul. And though some may say He doesn't fit with their philosophy, I know Jesus is still the answer. He's always been and always will be.
though time and ages roll, Jesus is still the answer. He's the answer for your soul. And though some may say he doesn't fit with their philosophy, I know Jesus is still the answer. He's always been and always will be. As I go on through life with Him, there can be no other way. I want Jesus. I want Jesus. Oh, Jesus is still the answer. He is